We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nausar. Nga maghatod sa labing dako ug mga nag-unang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas sa nga ni Alan Domingo. Ako si Nico Sereno. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Rakbayan sa Cebu. Nanot sa mga negatibong balita gumikan sa side effects sa AstraZeneca, adunay pipila ka mga hospital staff ang nagduha-duha nga magpabakuna. Nasayran dunay pipila nga gilabdan sa ulo, giduka ug ang usa gihilantan. Apan minus lang ang nakasinati og mga minor side effects sa mga nabakunahan. Siluan mayroon din na sa report. Pasado alas 10 ganihang buntag, nagsugod ang vaccination sa dugang mga hospital staff sa Lapu-Lapu City Hospital gamit ang AstraZeneca. Unang nabakunahan si Dr. Leonard Kevin Omnez nga na-assign sa emergency room. Iyang gitataw nga wala siya magpili og bakuna apan natunong lang nga lakip siya sa batch nga bakunahan gamit ang AstraZeneca. Ako nag-sure lang sa gudaan. So nagpa-swab ko, pag negative swab dito na ako naka-decide nga magpa-inject ko. Bisag unsa nga vaccine unta. Pero since man naman day ang katong Sinovac last week pa. So mo to, karon pa ko na schedule na lang. Sama kang Dr. Leonard, wa malakip ang nurse supervisor nga si Edita Nunez sa unang batch nga nabakunahan gamit ang Coronavac sa Sinovac. Kay siya man ang designated vaccinator karong adlaw, ugma pa ang iyang schedule nga babakunahan sa AstraZeneca vaccine. Mas mayo na itong nauna dyan ko tatong Sinovac kay ako ba yung vaccinator na risk sa akong part ba nga frontliner akong itigaan gi-injection nan. So wala ko'y choice kaya nakabakuna man ko niyo kukal AstraZeneca na lang jud ko, which is my food lagi siguro. Sukwahi sa Sinovac nga igo lang sa usa ka vaccine ang usa ka vial nga may sulod nga 0.5 ml. Ang AstraZeneca may sulod nga 5 ml matag vial ug gikinahanglan pang moabot og napo ka mga vaccine aron dungang mabakunahan sila og tagsa ka dose. May gitagana nga 22 vials sa AstraZeneca ang Lapu-Lapu City Hospital. 110 na sa 236 ka mga staff sa Tambalanan ang nabakunahan sa Sinovac. Ganiha, dugang na po ang nabakunahan gamit ang AstraZeneca. It's a preferred choice of vaccine. So they had the choice of having the AstraZeneca as their vaccine of choice. Gahapon, 20 usab ka mga hospital staff ang nabakunahan sa AstraZeneca sa Santa Rosa Community Hospital. Aduna sila'y 82 ka mga staff apan dili tanan mabakunahan kay 15 kanila natakbuyan sa COVID-19. May mga staff usab silang nagduha-duha nga magpabakuna. Human mabalita nga adunay adverse side effects ang mga nabakunahan sa AstraZeneca. Importante na ito mga tag-hospital kay we are the frontliners. Ang tanang tao nakatutok sa ato ron ug kanang kita'y nagpatira or dili sa kanang maong bakuna kay usang ipunta makakumpin mga tao naabuta ng katuang 70% nga maka-reach kanang herd immunity natong. Sa unang batch nga nabakunahan sa AstraZeneca, may usa nga gihilantan apan naayo ra dayon samtang ang uban giduka sa Sinovac vaccines. 12 ka mga staff sa hospital ang gilabdan sa ilang o. Nagduka, nakasinati og localized rashes sa bukton apan naayo ra human makainom og antihistamine. May duha usab nga nakasinati og soft stool apan nawala ra human makainom og tambal. Uban ni Marlon Melgazo,
Luan Merondina, Balitang Bisdak. Pahimangno sa mga motorista, mga sakyanan nga na-impound sa Mandaue City nga nasakpang nga wa di ay mga rehistro. Pugngan gyud sa syudad ug dili release hangtod nga mahikay ang ilang mga rehistro. Ano ang report? Kini ang itsura karon sa impounding area sa Mandaue City diha sa karaang merkado publiko sa syudad. Karong bag-o gihapsay sa kadagkuan sa team ang dapit gumikan sa kadaghana sa nangatanggong nga mga sakyanan. Sa pagkakaron nag-ung-ung na ang proposed amnesty ordinance sa komitiba nga nag-review niini. Ubos sa maong ordinansahon sa konseho hatagan og discount sa multahan ang na-impound nga mga sakyanan. Samtang gipahibaw karon sa team, epektibo Marso 15, istriktuho na ang palisiya sa mga wala marehistro nga mga sakyanan. Sa kamanduan sa team executive director, dili una ipa-release ang na-impound nga mga sakyanan hangtod nga maasikaso ang registration niini. Huna-huna nila nga pandemic pa maron, maka-excuse sila. Wa man ay balaod nga i-excuse nga pandemic ta pwede itang padagan. Na-expire naman itong ikuan sa LTO, which is kato November. Sa banabana sa team, sa ilang mga sakyanan ug motorsiklo nga na-impound, mga 5% niini ang unregistered o baka expired ug wala maasikaso ang registration. Pahimangno nila kini sa mga tag-iyag sakyanan nga siguroong kompleto ang ilang papeles. One time, big time nga operation sa LTO, LTFRB, HPG, and team, mga 4 kadlaw, 4 kadlaw, sa nadakpan nga 80 kabuok, naay 15 kabuok unregistered. So, naay 4 kabuok 4 wheels, gwapo pa kayo, gikuha nung gahapon. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Tangkod kagahapong adlaw March 17, 2021, miabot sa Homonhon Island sa Giwan, Eastern Samar ang Magellan Elcano Expedition nga moy una nilang gitaak. Historical landmark gibuksan sa naasoyng isla. Ania ang report. Gibuksan ang historical landmark sa Sitio Cantilado, Magallanes sa barangay Pagbabangnan sa lungsod sa Giwan, Eastern Samar. March 17, 1521 o 500 years ago, dihang midunggo ang Magellan Elcano Expedition dinhi sa isla sa Homonhon o unang higayon nga pagtaak nila dinhi sa atuang nasod nga nahimo tang kabahin sa first circumnavigation of the world. Dinhi unang mitaak si Ferdinand Magellan ug mga kauban kinsa gipakitaan og maayong gawi sa mga katigwangan nga mitabang kanila. Ang pagbukas sa marker gitambungan sa mga national ug local officials pinangunuhan ni Mayor Annalisa Juan. Mitambong usab ang embahador sa Espanya, Jorge Moraga Sanchez. I am really very thankful that na-recognize din ang Giwan. Nakita niyo naman po na ang hirap pumunta dito, 'di ba? Nahirapan kayo. But it is in our difficulties that we rise. It is in our difficulties that we give more kindness. Matod sa opisyal sa National Historical Commission ug ang chairman usab sa National Quincentennial Celebration of the Philippines, niabot na ang tukmang panahon nga mailhan usab sa tibuok kalibutan ng hiyas sa pagkamayong tao sa mga Pilipino. Kini ang laing hulagway sa kasaysayan sa nason. Dito po sa Samar area, ang ugaling Pilipino po na gusto nating ipahayag sa buong mundo ay yung pagiging matulungin at makipagkapwa-tao ng mga Pilipino. Nindot kayo nino nga adlaw karon because we really showed our humanity sa tibuok nasod tibuok kalibutan kay kung wa ang mga taga-suluan nga nianhi dire aron motabang nila Magellan mohatag og pagkaon, dito sila kaabot og Cebu. Gigahinan sa gamhanan og 12 milyones pesos alang sa tanang selebrasyon sa Quincentennial. Uban nilang Philip Patricio o Godfrey Lilian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Usa ka vintage bomb na ugkat sa barangay Puok sa Dakbayan sa Talisay. Ang kapulisan nagpatabang sa Explosive Ordnance Division sa paghipos niini. Ang report ni Fe Marie Dumabo.
Nakapahingangha sa mga mulupyo sa Purok Kanipaan 1, Barangay Puok, Dakbayan sa Talisay, ang nakuykuyan nga 10 kilos nga vintage bomb. Mato di Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari nga usa sa mga nagtrabaho sa gitukod nga panimay nga si John Ledesma ang unang nakakaplag niini. Susama kinig dagway sa balas sa armas nga dunay 10 pulgadas ang diametro ug 13 pulgadas ang gitas-on. Ang maong bomba gitay-an na. Mato di Pilari nga nipatabang sila sa EOD alang sa insaktong paghipos niini. There is a specific agency sa PNP nga mo cater ani ang EOD unit. So among girespondihan, then atong nakita vintage bomb gid siya. No, we believe it's a very old bomb. Dugang ni Pilari nga sukad itong tuig 2019, 5 na ka mga vintage bomb ang naugkat sa nagkalain-laing lugar sa Dakbayan sa Talisay. Iyang awhag nga kun adunay makakita og susama niini, dili lang gyud hilabdan ug mo report gilayon sa pulis. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Gakos. Nindot man. Bugnaw kayo. Karon pwede sad bisag init kayo. Di mados COVID. Why COVID, sir? Basta gakos jud. Lamano na lang. Bawal naman kuno ang PDA kuno ang gakos kuno. Sumunong lamano lang sa kay tungod sa COVID. Lamano lang. Kay distancing mo taron. Mugakos. I have so much love to other people. And your dad, I love you. Wala mano. Nga naman. I don't hug other people. I only love myself. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Laing insidente sa kawat ang gisusi karon sa Talisay City Police human matulis ang usa ka bake shop haduolang sa Talisay City Hall ang pagpanulis sa nahuli ka. Adunay live report si Famary Dumabok ka fam. Yes, Bob, ganiduha ka mga insidente sa robbery with intimidation ang gisubay karon sa kapulisan nga nahitabo diha sa Barangay Mohon sa Dakbayan sa Talisay. Sa kuha sa CCTV, makita nga sirado ang bake shop. Apan adunay usa ka bahin nga half open ang roll up, roll down ug gibabagan lang og lingkuranan. Alas 8:17 gabi oras sa CCTV, makita nga nairog ang bangko ug misuo nga usa ka nagtaptap nga lalaki. Nagsulob kinig itom nga sweatshirt, kaki nga short ug itom nga sapatos. Nakuha usab sa CCTV ang dali nga pagtion og armas sa suspect ug miduol sa tindera sa bake shop. Sa laing kuha sa CCTV, makita ang miduol sa laing bahin sa tindahan ang kawatan ug adunay gipunit. Dali kining nigawas sa bake shop nga susamag wala ray nahitabo. Ganihang buntag nakigalayo ng supervisor sa bake shop kinsa mao ni turn over sa kopya sa CCTV ngadto sa kapulisan. Matod sa supervisor nga kapin sa 12,000 pesos ang natulis sa suspitsado. Nag-ihap naman og kuan sa sales ang kuan ang cashier. Nadagid niya ang first shift ug second shift nga sales na mo and then ang kuan na mo company nga cellphone ug ang cellphone sa cashier. Sira isa kay duham ta na sila mag-closing niya na may emergency. Nakadawat ta og copy sa CCTV niya ato to siyang i-coordinate sa lain nga police station and at the same time sa mga different nga incident sa robbery cases diri sa atong area. Nakadawat ta og report regarding maugyapon nga insidente sa usa ka lotohan diri sa Talisay. Matod sa investigador sa Talisay City Police nga aduna na sila gisunod nga nalambigit sa pagpanulis. Gisubay usab kun aduna ba kini kauban ilabi na may nahitabong tulis sa dapit sa miaging buwan. Usa sa uhag sa kapulisan ngadto sa mga establishmento ilabi na niadto mga napatuman og skeletal workforce nga dili himuong rutinary ang mga lihok sila makawani ilabi na niadto mga nagdeal og kwarta aron dili mastudyohan o mapahimuslan sa mga kawatan. Atong istadihan ang modus operandi niya and I know that with the help of the community madakpan ra gid ni nato no. Ang ato alang is dapat naa say precautionary measure ang atong mga kauban.
Bob, gisubay usab karon sa kapulisan kung aduna bay mga CCTV ang mga silingang establishmento sa maong bake shop ug ang posibleng mga saksi aron mas paspas ang pagtumbok sa mga suspitsado sa maong pagpanulis. Bob. Daghang salamat, Fi Marie Dubabok, sa imong live report. Gisugat sa Naval Forces Command sa Philippine Navy ang makasaysayanong pag-abot sa Spanish naval ship subay sa pagsaulog sa ika-500 katuig sa Kristyanismo sa Pilipinas. Ang PC-372 BRP Alfredo Pexon mao'y misugat sa Spanish Navy ship ang buke Escuela de la Armada Española Juan Sebastian Elcano. Ani ang exclusive report. Miabot ang Spanish Navy training ship Juan Sebastian Elcano sa kadagatan sa isla sa Suluan sa lungsod sa Giwan sa Eastern Samar niadtong Martes sa buntag. Subay niini, mipahigayon sa tradisyonal nga conduct of meeting procedures ug passing honors ang Philippine Navy Naval Forces Command isip pagsaludo sa bisita nga Spanish naval ship. Sa tuig 1519, ang Spanish expedition nga gipanguluhan ni Magellan misubay sa kasadpang rota nga mihatod sa pagkakaplag sa Pilipinas. Human mamatay si Magellan sa nabantog nga Battle of Mactan, gipadayon ni Juan Sebastian Elcano ang Spanish navigator ang kaabag ni Magellan sa pagpangita sa Spice Island nga nagsubay sa Indian Ocean dayon sa Atlantic Ocean ug pabalik na sa Espanya. Ang labing unang circumnavigation sa kalibutan nahitabo ni atong 1522 nga gitawag karon nga Magellan Elcano Circumnavigation. Ang Suluan Island sa lungsod sa Giwan sa Eastern Samar may usa sa mga rota nga gisubay karon sa Spanish Navy ship nga buki Escuela de la Armada Española Juan Sebastian Elcano. Pasado alas 8 sa buntag karong Sabado, Marso 20, muiskala ang Spanish Navy ship sa Cebu International Port. Subay niini mapasalamaton sila si Lieutenant Commander John Paul Asio, Philippine Navy Commanding Officer sa BRP Alfredo Pexon nga nahimo silang kabahin sa pagsaulog sa ika-500 kagatos katuig sa Kristyanismo sa nasod. Lubos po ang aming kagalakan dahil isa pong napakalaking karangalan para sa akin at sa aking mga tauhan dito sa BRP Alfredo Pexon na maging parte at maatasan sa pagsalubong sa barko na simbolo na nagdala ng Kristyanismo dito sa ating bansa 500 taon na ang nakararaan. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Likayan ang pagdagsa sa mga tao sa mga merkado atul sa Semana Santa sa dakbayan sa Talisay. Kini ang gipangandaman sa kapulisan, ilabi na ang pagpamalit ug mahikay panahon sa Semana Santa. Nakigtagbo si Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spelare kang Mayor Samsam Gulyas aron hangyoon nga ipadayon una ang mga adlaw sa pagpangumpra sa Tabunok Public Market ug sa mga malls. Kini aron malikayan ang pagdasok sa mga Talisaynon labi na nga padayon gihapon ang pandemya. Dugang ni Pilare nga nakig-alayon na usab kanila ang kadagkuan sa simbahan sa syudad sa Talisay. Mo-adjust lang tagamay diri sa mga markets o sa mga malls katong palitanan og mga pagkaon because we are anticipating that people will stay in their homes but they will be cooking. Was duha kay naglikay man ta sa kuan virus. Wa nang duha ma'am. Kay lisod kayo panahon na mas pandemic lagi ma'am oy hasol kay tanan. Walang tanan duha ma'am. Gakos gamay man gakos ma'am kay way hantuhan kontak. Sa pandemya gakos ulo mano ma'am. Kanan lamano na lang. Kay mas layo siya gamay sa kanang kuan ba. Protected ka gamay kay sa gakos. Siguro murag ipaagi lang siguro sa isa lamanol ba sa kamot na kay gakson sa nato gidili na parang panahon ng gakos-gakos basin maunsa taw na mitay balagi sunod mas may siguro lamanol lang ana. Lamano lang para arkuray kalaban. Lamano kay kung lamano medyo layo-layo ta sa kuan sa COVID. Mosamot kadaghan og virus kung magakos. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gisugda na pag-isablisar ang mga discipline zone sa laing mga barangay sa Mandaue City. Kini ang mga dapit nga higpit ang implementasyon sa mga balaod o ordinansa sa syudad. Ano ang report? Kining maong parte sa Magikay, Mandaue City, ubos sa ilang flyover ang giila karon sa barangay nga discipline zone. Nakaplastada na ang karatula unsa ang gilaumang ipatuman sa dapit mga ordinansa sama sa kalimpyo, trapiko, kahapsay ug uban pa. Kay giila nga discipline zone, hugot ang mamahimong monitoring sa mga otoridad sa compliance sa katawhan sa maong dapit. Tanan nga mga balaod atong strictly implement diha dapita. So diha magsugod ang disiplina. So dapat ang mga tao diha dapita, so di gyud sila maka-violate. Kay as discipline zone, diha gyud siya magsugod. Matud sa kapulisan, ang nagkalain-laing barangay giauhag nga mupili og ilang mga discipline zones. Mga busy kini nga mga dapit nga kasagaran tapukanan gyud sa mga tao. Ipaagi pa hinuon sa barangay council nga maoy mutudlo sa maong mga lugar. Ang ato ang recommendation nila isang ilahang i-declare nga o ilahang i-designate nga discipline zone area is katong mga areas nga prone o daghan ang violations. O dito na to mo'y atong sugdan para madisiplina ang mga tao. Sinugdanan pa hinuon kini kay tinguha sa mga otoridad mas palapdan o mag-ila og mas daghan pa nga mga lugar isip discipline zones. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Alerto na ang Cebu City Police Office sugod sa Semana Santa hangtod na sa mga kalihukan sa Quincentennial Celebration. Ang report ni Femery Dumabo. Susama nga pagpanganda manghimuon sa Cebu City Police Office sa Semana Santa hangtod na sa mga kalihukan sa 500 years of Christianity. Sa Easter Sunday mao'y pagsugod sa mga kalihukan sa Quincentennial sa Kristyanismo sa Cebu. Mato di Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, ang Deputy City Director for Operations, nga subsob ang pakigtigom sa CCPO ngadto sa kadagkuan sa simbahan ug sa mga tigpasiugda sa mga kulturohanong mga kalihukan. Usa sa ilang gipangandaman ng motorkada diin dugang mga pulis ang ilang ipakatap. Hanay na, no? Sa ato ang mga scheduled activities do na lang tay usa ka adlaw nga nagkinahanglan ta og augmentation kaning ato ang pag motorcade nga magagikan din sa Cebu, mutuyok sa Mandaue, Lapu-Lapu and going to Talisay. Hugot nga tutukan sa kapulisan ang anti-criminality ug ang pag-obserbar sa maximum health protocol. Samtang atulon niya sa Semana Santa, magroving ang mga pulis uban sa mga barangay tanod sa sudlunon nga dapit sa dakbayan, pagtabang og bantay batok nining mga kawatan. Karon sa miaging semana, taas kayo ang ato ang theft incident. And then considering ang mga theft incident, nahitabo na siya outside sa ato ang deployment area sa mga pulis. So usas ato ang mga gihimo nga pamagi aron ni sumpo ato na ning usa ni sa atong gibuhat ang ato mga pulis sa barangay. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan pabor nga himuong uniform ang curfew hours sa metro cities. Sa pagkakaroon alas 10 sa gabi hangtod sa alas 5 sa buntag, ang curfew sa Lapu-Lapu City sama sa Cebu City. Apan ang Mandaue City nagpatuman og curfew hours sugod alas 11 sa gabi hangtod na sa alas 4 sa buntag. Matud sa mayor na hinabi na niya si Mandaue City Mayor Jonas Cortez kabahin niini ug uyon siya nga himuong uniform ang curfew hours sa tulo ka mga dagkung dakbayan aron sa dili maapektuhan ang mga trabahante nga nagpuyo o nagtrabaho sa lain nga syudad. Ang amo lang kang Mayor Labella and the governor. So I'm sure nga doon na gini panagtagbo nining upat. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Taliwanin na sinating kainit karon sa panahon na Pag-asa Visayas mitataw nga wa pa opisyal magsugod ang summer kung panahon sa ting-init. Siluan Mirondina sa report.
gihapong adlaw nasinati ang 32.7 degrees Celsius nga air temperature ug natala ang 39 degrees Celsius nga heat index. Karong adlaw misa ka gamay ngadto sa 33 degrees Celsius ang air temperature ug 38 ngadto sa 39 degrees Celsius nga heat index. Usa kini sa mga timailhan nga nagkaduol na ang Kwaresma. Apan gitataw sa Pag-asa Visayas nga wala pa magsugod ang summer. Expected na to third week or fourth week karong March, ma-terminate na natong northeast monsoon or amihan. At the same time, officially declared na ang tig-init sa Pilipinas o yung tinatawag nato na dry hot season. Gipahimangnuan sa Pag-asa ang publiko nga dili angay mo kumpiyansa kay mas musaka pa ang temperatura sa musunod nga mga buwan. Sa miaging tuig, nakatala og labing taas nga temperatura sa buwan sa Mayo nga miabot sa 41 degrees Celsius. Atong average sa Mayo is 41 o posible pa mag-extreme to so 46 degrees Celsius. So layo pa karon naka-record pa tang 39 karong March, pero sa Mayo makafeel na above 40 degrees Celsius ang atong heat index. Aron kalikayan ang heat stress o heat stroke, matud sa Pag-asa, mas maayo nga likayan nga direktang magpabantang sa init sa adlaw, magsulob og mga light-colored nga sinina ug kanunayon nga mag-inom og tubig. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Siquijor, patay ang usa ka 21 anyos human giingong na biktima sa hit and run. Sa investigasyon sa kapulisan, giingong misuroy lang ang biktima nga si Fernando Lagas Jr. Tagalazi sa Siquijor uban sa iyang manghod nga babay dito sa barangay Poo. Apan nakita na lang ang biktima nga wala nay kinabuhi ug daghang samad ang iyang lawas. Nagtuo si Police Captain Nelson Lamoco, ang hepe sa Lazi Police Station, nga biktima si Lagas sa hit and run. Gisubay usab sa kapulisan kung wala bay CCTV ang giagian sa biktima aron mas paspas ang investigasyon nga ilang ipahigayon. Ipa-autopsy hinuon sa kabanay ang patayng lawas sa biktima aron masuta kung wala bay foul play. Magsugod na ang vaccination sa mga healthcare workers sa dakbayan sa Talisay, ugma. Sa text message, gipahibaw ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa GMA RTV Balitang Bisdak nga bakunahan ang makawani sa City Health Office sama sa mga doktor, nurses, swabbing team, contact tracers ug mga health workers. Ipahigayon ang vaccination sa Talisay City Hospital gamit ang AstraZeneca vaccine. Sa social post ni Mayor Gulyas, iyang gipahibaw nga nakigtagbo siya sa presidente kagabi. Ilang hisgutan ang kahimtang sa dakbayan ug kung giunsa sa Talisay pagtubag ang pandemya. Usa sa mga nakatatak sa kasaysayan sa labing unang circumnavigation sa kalibutan, ang Suluan Island. Kan sa mga lumad nga mga Suluanon na mipakita silang pagpakabana sa sikataw bisan pa man sa mga langyaw. Pangumustaho nato ang katawhan o mga kaliwatan kanila nga nagpadayon nagpuyo sa tago nga mga paraiso sa Giwan, Eastern Samar. Pinaagi nining maong report. Gikan sa mainland sa Giwan, Eastern Samar, kinahanglan pang mobiyahe og 3 ngadto sa 4 ka oras sakay sa pamboat padung sa Suluan Island nga naa dapit sa dagat Pasipiko. Apan bisan sa kadayo dili gyud ikamahay ang mosugat nga katahom sa isla nga perfect combination. Ang kablu sa dagat, ka-green sa kakahuyan ug ang kaputi ug kapino sa bas. Ang katahom sa talan-awon sa isla nagsalamin sa kamaayo sa mga tao ug kasimple sa kinaiya nila. Sila mga Suluanon kinsa nahatagan og pag-ila ang nahimong kabuutan sa ilang mga katigwangan pagtabang sa mga langyawng explorer. Dili matukib ang kalipay ug garbo nila dihang gibuksan ang historical marker sa ika-500 ka tuig nga komemorasyon sa first circumnavigation sa kalibutan. Masaya tapos maraming tao. Natutuwa kami kasi maraming mga bisita. Happy 500 years po dito po sa Barangay Suluan for Magellan. Maraming salamat po na dito kami nakaano ng ganito. Ang Suluan usa ka lone island barangay sa Giwan, Eastern Samar, diin ang panginabuhi mao ang pagpangisda ug pagpangupras. Layo man sila sa mainland apan aduna sila power supply gikan sa generator. Ang tubig makuha ra usab sa tinubdan nila sa isla ug anausay eskwelahan. Ngayon lang siguro malalaman ng buong mundo the importance of your kindness, the importance of your humanity, the innate nature of our humanity here in Giwan.
Samtang nagpabiling COVID-free ang isla, busa maampingon kaayo sila sa health protocol. Malaumon sila nga inighuman sa pandemya, madani ug samot ang mga bisita sa matahom nila nga isla. This is the only island that I allowed basketball. The only barangay that I allowed basketball because of their no COVID from the start. Kauban si Philip Patricio ug Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mayong hapon sa atong magkapuso diya sa Siquijor, Bohol, Negros Oriental, Samar, labi pa to sa Giwan, gi-feature ni Kapusong Alan Domingo o Saliti Provinces. Amping kanunay mga kapuso. Daghang salamat sa mga kapuso nato, apil na ang nasa gawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug nagunang balita sa rehiyon. Sangan ni Alan Domingo, ako si Nico Sereno. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdanon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bang Binalsaro, ug mayong hapon mga kapuso.